karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Dinhi, kapil na si Manawag. Uga ko dito baga. Gisakitan ko ilo na. Pag tinuod gimingaw na kay kunin mo. Gusto ko mabati ang imong tingog. Pero ni apa ang gibati ko kay ubos. Gisakitan kay ko sa imong gibuhat na ko ilo na. Hain si mama pa. Nasa kwarto ay. Ay nagtugawa na. Natuog na. Gipalitan ako nagtambal. Nangitam ka? Pa, Hmm. doon ako inahibawaan kang Brian. Sa man? Dito ko ganiha siyang gitrabahuan. Aron pagkisultihan unta bahin sa gibuhat ni mama. Gawa ihatag ang gipadang ilo na. Ayuhon ko ta siya sa pagpasabot. Pero naglagot ko sa kong nakita og nadungog. Yun na. Huwag ko kasabuti mo. Klaruhan na. Naluoy ko naghunauna sa kong manghod. Kang ilo na. Naluoy kay ko niya pa. Sibot masabot ni mo. Nga naman. Bisulti ko. Nakita na ko si Brian uban sa batanong babae. Naghilak ang babae. Og nasabak yun sa akong pangdungog na maptos ang babae. Usa? Na makaklang dahil si Ingoy. Gitabunan lang din niya tong animal. Nga dito si Brian matog sa ila. Dito ginito sa babae niya pa. Kaluoy na hilwa na. Ginoo ko. Sultihan ba nato si mama? Wag yun na siya masayop siyang pagduda ni Brian. Dito ginito sa babae niya makikuban ni atong gabi ingwa mauli. Mura ko di ka to inida. Kitagit ko pa. Nakadungog ko sa ilang ipanagsultihan. Dili ko bungol. Dili ko buta. Huwag naluoy kay ko sa kong igsuon. Ay, nagsulti pa ba niya ini? Diba, nababa na. O, ni pugong-pugong. Ay, nagsulti. Naglagot kong Brian. Kairang hingin lang Palayas o nagdili ipada ang mga bata. Sana man hinoon ni mitabo aron ay. Kung mahibaw ini si Iluna, ambot ug unsay mahitabo. Angay lang siya mahibaw pa. Gituntugot siya. Ayaw una. Nagsulti pa ko, Brian. Di na mo angkon. Bisag unsaon na nimong pangutana, bisag moingon ka nga ako mismong nakakita. Di gyud na mo angkon. Animal na siya. Traidor. Gusto ko mapualik sa iyo. Tungod sa akong mga anak. Pero gibati kong unwanted ko din ang baya. Gibati kong wala ginala ng akong presensya. Unsa ka kung maglain ko uban sa akong mga anak. Pero kung magtrabaho ko, wa sa ikaw ba ng mga bata? Lisod pa. Dili ko magkahibog suhol. Kung magkuha kong helper o yayas mga bata. Lisod. Basag na ko, auntie. Dili na ko. May nahibilin pas plato ni mo, Sam. Tiwasan na. Gamay na lang na, oh. Bebe, sige, nga, be. Busog na laki ko. Nga, tiwasan ni. Ang ubang bata ron, wabi kaon. Ug na lang maghigda sa dahan. Kamo din himay kay inyong pagkabutang. Sige na, tiwasan ni. Hurot na, auntie, ha? Hurot na. Nasuko ka, auntie. Uwa, oy. Sir,
Di lang ko gustong may mahibiling pagkaon sa imong plato. Dili na maayong usikan, day. Monetiman ininyo, samtang mga bata pa mo. Inom ko og tubig, Auntie B, please. Kana da, doon na kayo, please. Tudloan man mi ni Papa. Buutan man si Papa, Auntie. Buutan niya. Sige na mo. Barog na mo og pagkahuman, paabot mo na ako sa inyong kwarto, ha? Aron kailisan ta mo. Sige na, barog na. Dali na, Dudong Joshua. Be pa? Okay. Aral ko ng mga bata pa. Excuse me. Kumain mo magsusis mga bata, Brian. Magkisulti ko ni mo, ha? Paabot to dress kaida. Oh, sige pa. Mag-ilison ako. Sudyaan ko ka siya. Amahan ko. Di ko gusto nga iyan ang tinuntuhan ng akong anak. Kung di pa mo gusto matug, di na pagdua, Sam. Araw na ako sa lolo ninyo. Mag-isulti ko doon siya. Sige mga anak, dihalang mo ha. Likod. Likod na, Brian. Unsa mo ta ng pagkisultihan mo na ako pa. Kung bahay man nas kwartang nadawat ni Mama Ludi, dili ko interesado pa. Ay, pag binaot, Brian. Gisulti ko lang tinuod pa. Wa ko interes kinitaan ni Ilona. Tuod ka kumalipas siya pagpalayo na mo. Nga iyang pamilya. Pero gibuhat niya. Ug wala ko mahimo. Gisakitan kay ko pa. Mang may bawas ka? Mo ba? Ug ang gibuhat ni mong panimaho sa among anak, nagpaila lang. Kung sa di ka matangos pagkabana, Usi, kung nagplano ka mo biya din way usa na mo pugong mo. Pero wa say usa sa among mga apo madani mo. wa kay ko magkasabot pa. Gusto gid lodi sa pagduda ni mo, Brian. Diin ka atong wa ka mauli din wa ka mapauli. Pap, gisultihan ta na mo. Ikaw na. Gusto na. Usbo na ko, ha? Magkabiya ka sa tanang oras gusto ni mo. Pero ay hilabting ako mga apo. Gisultihan ni mo pa. Nga nakita na ko siya og ang babae. Ug nakadungog kong nagkasulti sila nga mabdos ang babae. Awa, ni kinahanglan. No, ni kinahanglan, be. Giprangkahan ko na siya. Gabi siya o sa oras sa gusto siya mabiya din sa bahay. Mahimo. Pero di niya hilabtan mga bata. Mo ni angay niya pa. Sus, kawag yun ako magdahom nga matintal siya laing babae. Nawao rin akong pagdaig niya. Kadiyot lang pa, tubagon ako. Sige. Pa si Ilona. Ganaog si Brian. Sige, tubagan na rin. Hello, Lon. Ilona. Ate, ngano di magigsulti si Brian ako? Kapilan ako manawag di. O pag siya makapasaylo na ako. Ilona. Pa, di lang nako sultihan, uy. Te, Ilaw na. Siyempre na yun, Dek. te, nakadungog kong papa. Magigsulti ko, be. Sige, Lon. Ihatag na ko, ha? I-loudspeaker na lang na ko, Lon. Sige, te. Aron kadungog ko ninyo. Si mama, ang mga bata. Gimingaw na ko sa kong mga anak, ate. Sige, pagsultihan na mo, Papa. Una na ko tawagon ng mga bata. Paka mo na, oh. Hello, anak. Kumusta na ka diya? Kung bayan sa kontrabaho, diri pa. Sinugdanan, nag-ilisod. Pero karon okay na. O okay na kid kaayo ang akong employer pa. Maayo ko mauna. Kanunay may nag-ampo alang ni mo, anak. Pa, si mama din nagdawat sa gipadahan ako. Unyon sa man, may hatag siya ni Brian. Duol ba to sa 30,000 pa? Pila may gihatag niya kang Brian? Kuan na. May hatag. Pero, huwag kong may bawag pili, hatag. Kapilan ako manawag niya pa. Huwag yun magigsulti. Nangluod na na siya. Pasabtasan ninyo pa. Tabang magpasabot. Ay, gisultihan na mo. Uy, mo sa ka. Pero kuan lang. Dili mamati nilang papalon. Di mo tingog. Nahiubos lagi na siya, te. Pa, sultihi ko. Mag-uol ko diri o dili siya magigsulti na ako.
Kung wa pa lang ko makapirma sa kontrata nga balik duha ka tuig ko diri mo uli ko uy. Nagbasol ko nga bibiya ko diha. Nga wala ko sultihi si Brian. Ilunana, ayaw pa labi. Ay napagilak ha? Ayaw na. Woman mag-call si Brian Derilon. To siya permi sa gawas. Gikan siyang trabaho. Musuri tingali na siya. Dili magani mo uli usahay. Unsa ti? Kuan, nag-usahay ra. Di may overtime tingay sila. Oo, matingali na sila overtime pa. Mall man nagkitrabahoan niya. Tingali. Kanang mag-check sila sa moabot ka produkto gikan sa gawas. Mao tingali. Ay pag-gol-gool diha Ilona. Angay kang maglipay-lipay diha. Sige na, kuhaon ako mga bata ha. Aron magkasulti mo. Ayun pa. Si Paring Brian man ang nagbarog. Kusinahan ko ka na, be. Tanaw na eh. Unungan ako. Magproblemado man. Sakay ng delivery. Huwag makakag-jeep. Sakay na. Pre, may noon kay nagian ko nimo. Asa mo ka? Muli o mulag? Layo ko muli sa bahay, pre. Kundi pala sa mga bata. Kaya rin dili pakita nila. Asam na dito karon. Ha? Kuan, paingon ko sa airport. Magsugat lang tita na ko. Sorry, makaning imo. Ako lang ta. Aron may kastorya ko. Pre. Kanang nagbarog nga babae ba? Ako nagkumas sa baho. Hunungi ko na palihog, pre. La, beauty ra bang bihan na da. Miga din na nimo. Oh, Ila-ila kuan na. hunungi na. Hi, Drin. Asa ka? Sakay lang, Drin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!